kining kinabuhi nato sa kalibutan dili gid ni mahimong malipayon o kontento basta ang atong ibutang mga katagbawan gagikan rasad sa kalibutan. Ang importante nga ang atong ibutang kana gyung mas dako pas kalibutan. Kaya ang kalibutan dili gyud makatagbaw sa atong panginahanglan. Lingay mong tupad ing natagbaw na ka sa imong panginahanglan. Tagbaw na? Dili oy. Di ka matagbaw magsigig tan-aw sa imong naong. Di ka matagbaw magsigi og pangandoy og mga butang dinis kalibutan. Bisag nakabot na nimo hapit ang tanan, naapag kay pangandoyon. Hangtod manag-away na lang ta kay mag-ilog nas mga butang nga usahay dili na ato. Kanarong nahitabo diay sa tensyon karon sa China ug sa Taiwan, Pilipinas ug sa China tungod anang dagat, ilog anang dagat, kaning tensyon sa ato mga politicians, mga Marcos group, Duterte's group, Pinklawan group, tensyon sa politika, tensyon sa negosyo, Amerika, Venezuela, Iran, Iraq, Israel, Hamas, ngayon ba? Pulos mo na sila mga dato na kayo, pulos mo na sila daghan na kayo mga butang, nindot kayo ilang mga butang, ilang mga nasod, nindot kayo. Pero nga mang mag-away pamangyod kay kuwang. Muna nga, diri sa atong unang pagbasa, si Ana nangita og anak. Unya, ang iyang bana nga to iyang bana? Elkana, ningon siya nga maghilak man ka. Wa day ka maghuna-huna. Wa day ko nimo higugmaa labaw pa sa napo ka anak. Ngayon ana nga pagkasulti ba. Adi gid na matagbaw ang kasing-kasing sa usa ka tawo basta taga-kalibutan ang mutagbaw. Pero kung atong tan-awon diri sa atong ebanghelyo, sa dihang si Jesus miduol sa duha ka managsuon, si Pedro ug si Andres. Pag-ingon gyud ni Jesus, kuyog nako, gibiyaan dayon nila ang ilang kalibutanong panginabuhi. Nganong gibiyaan man to nila? Nilingay mong tupad, ingna, mubiya ka sa imong balay. Ingna ko no. Ingna, mubiya ka. Nya, ang kanasang usa, ingna, o bata-bata pa, ingna, o nagtrabaho, ingna, mubiya ka sa imong trabaho. Pero mas grabe ang gibuhat sa ikaduhang managsuon, si Juan o si Santiago, kani ba? Kaning atong patron. Sila man ni kaning ikaduha. Mga adak man ni silang Zebedeo. Unsa may gibuhat nila? Gibiyaan nilang amahan. Naay mo amahan gatan-aw. Naay taong naingon kuyog nako. Biya ang amahan kamo maginikanan og biyaan mo sa inyong anak kay mo kuyog siyang barkada. Unsa inyong bation? Muglagot mo Nya, naa pagyud paduong pagyud sila sa ilang panginabuhi. Nag-andam na sa ilang mga pukot, gibiyaan. Pastilan. Sa dihang ni desisyon ko nga musod sa pagkapari, nag-acting na ko atog assistant branch manager sa Landbank. Ako'y breadwinner sa among pamilya nga ang akong papa paralyzed, ang akong maguwang paralyzed. Anya, way laing nagtrabaho ako ra, ang ako sang ang among eldest nga babae na minyo sad ang pamilya murasag paralyzed.
Kay ang bana, puryabuyag, naasad tanang paralisis nga sala, ako sa diapoy mo tabang-tabang og suporta. Pag meeting gid namo pamilya, si Papa naghigda, akong maguwang naghigda, pulos paralyzed, unya niingon dayon ko, nagplano kong mo resign kay musod ko sa seminaryo. Ingon dayon si Papa, kinsa man lay mo pakao namo, nga ikaw may nagpakao namo, naa mamigasalig nimo sa tanan, nga kinsa may mo pakaon. Nga niingon dayon ko, ang Ginoo ray mag-igo nato, God will provide. Pasalamat lang po ko sa akong pamilya, kay niingon raman sad, ikaw, dako naman ka, ikaw may nag-atiman sa tong pamilya, di ang imo sang desisyon, di sad mi musupa ka na. Pero, portig yung lisuraan eh. Ano? O, nibiya yun ko. Patay des Papa. Nibiya ko Hunyo, pagka-Agosto, patay des Papa. O, di, wala na problema. Nya, kinsa may gapakao na rong Papa. Ang Ginoo. Iba mo kung tuatos langit, kaya man sa tumubabag sa akong desisyon magpari. Akong maguwang, wasad mamatay, nabuhi rasad. Na ako sang mama, kuha man sa to, muram sa to siya paralyzed, kaya gi-atake man to sa diabetes, kaya sa sige niyang atiman ni Papa, mga 6 years, sige inom soft drinks, wa na lakaw-lakaw, kaugpan, hangol sa kitugpan, sa mama, liwat sa kwarto, tagurhag og kakamot, ikubot atong pan, kaon pa riyan. Ay, kaning taga-bukid ta, di ba? Kanibang taga-bukid ta ba, tagaan kitag pan, wala kitag mabuang, kaon yung maaya, tagurhaon yung pan. Jesus, giatakis mama, napaong ang pananaw, so mura sa siya paralyzed, maglakaw. Pero, wa man sa mamatay sa mama. Nakaabot pag isa sa akong pagkapari. Pagka 2004, na-ordain ko pagkapari. 2011 na siya namatay. 7 ka tuig giniyang pahimo sa akong mga kolekta. Sige, anak ko hatag, patay lagi. Mga igsoon, ako lang yung gisgutan ba, kay di man yun madetalye na to, no? Pero naglibog ko, nganong nakontintor sa akong pamilya, nganong nakasurvive rapod, o nganong rasad na hangtod karon, ni agyapon ko, pare agyapon. Ang Ginoo na gani maoy atong sundon, murag lahi gyud ang impact. Kamo karon ini pangutan-on ta mo, nalipay mo nga napari ko. Sayon na ang lamuda. Pero tungod nis Ginoo. Muna, og mo sulti gani ang Ginoo, mo sugo gani ang Ginoo, mo imbitar gani ang Ginoo, sunod ayon. Ayaw na question na. Pero kanang imong tupad mo na mo imbitar, analyze ag maayo. Kay wa ginay siguro. Why siguro na eh. Pero Ginoo gani mo musulti, di na siya musulti nga dili makaayo nato. Muna may mga Ginoo biyai ang tanan. Ayaw pagsigig ingon, unya Lord, unya Lord, unya Lord, unya Lord. Ayaw na pag-ana. Kinsa man kang mo question sa Ginoo nga di man gani siguro unsay mahitabo nimo sunod oras. Pero ang Ginoo nga nagsulti nimo ana, nahibaw na siya sa hangtod sa katapusan. Ang iya bang mapa ba? Ang iyang roadmap hangtod na gina sa katapusan. Og mulahos pa gani na didto sa langit. Muna ay nalag question. Di ba? Karon bitaw, mamalandong ko aning nahitabo sa atong nasod. Ang kuwang sa atong mga politicians, atong mga leaders, kanig yung pagbiya. Kanibang pagbiya ba? Kamaon ta silang mubiya sa ilang posisyon dihas gobyerno. Ako, muna nga, bisan pag mo, ingnon ko ninyo nga, pabor mo na siyang
President Duterte or sa mga Duterte. Pero ako believe man ko ni President Duterte, former president ba, kamao siyang mobiya. Kamao siyang mobiya, wa siya maghimog mga lakang aron magpabilin siya sa posisyon sa pagka-presidente. Di magani siya magbutang siya mga naong anang mga proyektong gipasiugdahan sa gobyerno. Bisag siya pa'y gadesisyon, di siya magbutang. O iyang mga naong, bisan iyangan, dili niya ipabutang. Kadto lang dihay kausa nga, gipasidunggan siya, di intong probinsyaha, nga ni-donate siya pila to ka bilyon iyang gidonate, o niya gihimuan siya dito og naong, iyang gipatangtang. Uy, tangtangan na. Di ko gusto anak, nga naman ako ng kwarta, nga sa kwarta manas mga tao, nagtrabaho raman ko. Kamaong mo biya ba? Di ko moingon nga nindot yung kayo President Duterte, daghan man sa to siya binuang, iya maging gibalikas ang atong Santo Papa ato, hasta atong Ginoo. Awa man sa to siya moingon ang Ginoo kuno tos Katoliko. Katsing sa kitong iyang pagkasulti nga ang inyong Ginoo stupid God, pero ang iyang gipasabot day ato kanang Ginoo nga inyong gituuhan nga dili kamaong muhatag og hustisya sigon sa hustisya nga iyang gihuna-huna. Kanang di mo magpakabana sa mga gipangpatay sa mga adik, gipangpatay sa mga terorista. Ug maunay inyong Ginoo, stupid God na siya. Sa mga gipang-rape, sa mga adik, gipangtulis o gipangpatay. Ug ang maunay inyong Ginoo nga dili magpakabana, stupid God na. Kaya ang iya kunong Ginoo, perfect na ay hustisya. Iya sa to. Di na lang ko mo dwell anak kay bugo ra basag ko anak, no? Pero ang ako ba, kamao batang mobiya? Atong pangutan-on ko nung atong mahal nga presidente karon, Bongbong Marcos, giagda man na siya ni iyang igsuon si Amy Marcos na uwi na tayo. Uwi na tayo. Musunod siya. Ambot lang. Kamaong mobiya, mga mayor, mga barangay kapitan, mga konsihal, gobernador, mga congressmen, di gyud sila kabiya. Pagkat-on mo biya sa mga butang nga inyong gibalyo karon na nias kalibutan, unya ilisi siya sa gustos Ginoo nga inyong buhaton. Ug unsa may gustos Ginoo, atimana ang mga kabos, atimana ang mga way balay, atimana ang mga gigutom, atimana ang mga masakiton, atimana ang mga binilanggo. Hasta ganing mga patay, ipaatiman pas Ginoo, ipalubong ang mga patay. Dili kay magsigig atiman anang inyong mga income, siging preparar anang inyong eleksyon. Ako sa ning i-highlight si BP Sara. Sigihan siya karong pangutana, mudagan bagyog ka pagka-presidente, dugay-dugay na ginapagsugod pala nga nagka-kontrobersiya na sila ang iyang unit team. Sigihan na siya pangutana, nagplano ba kang mudagan ka sa 2028? Pero ang iyang isulti, I am considering it. Pero di siya maingong mudagan. Pero naiuban na to nas gobyerno, awaan na eh. Sige nagsangyaw nga 2028, mudagan. Kada bang plano gyud ba nga ang akong gahom di gid nako buhian. Pero dili ra sad nis gobyerno, hasta sa dinhi namong mga pare. No? Kanang kamao sad may mobiya. Kinaasad may mga pare. Puira lang sa mga buotan, ambot kaning nagwali, apil ba ka ni? Nga di sad kamaong mobiya. Mahadlok. Paritayron. Mahadlok. Ibalhin o gamayng parokya, mahadlok nga himuan og accounting system aron mahibaw-an og pila gyud kwartang nisod og digawas sa parokya. Mahadlok nga mahibaw-an ang tinuod nga income og financial status sa iyang parokyang gidumala na kanauntang mga kolekta diha tanan di man na
sa pari, iya man na sa katawhan sa simbahan. Muna isulti nako ninyo og pila nay atong slot nga nadawat kay naa ra ba sa daghan ninyo di gyud kabiya sa inyong kwarta nga tag 100 pesos. Tigumon gyud maayo bisag ipalit na lang unta nag-slot ang 100 pesos di gyud kabiya murag unggoy ba kumkum gyud maayo. Biyain na ninyo ipalit nag-slot labi na gyud kay magpista tang Santo Niño dinhi karong January 31. Ang atong budget mga 1 million mosobra pa tingali. Gabi gamiting Miss Team murag mosobra gyud kay daghan na sang gipangbutang nga mga add-ons. Nya gusto mong madayon ning atong sinolog sana sayaw sa pagtuo. Aon sa atong ngayon Pit Senior selebrasyon sa paglaom sa pagsangyaw sa paglaom. Ana tag 100 pesos. Ang atong grace abot ng atong halin og 165,864 napay 534,136 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge na tag 7,000. Ang atong nadawat na challenges 307. Ang atong PPSC nining atong padayon nga pag-improve dinhi karon nagsigitag pangitag paagi nga di ta mulunop labi na karon gauwan kusog kayo sa una mulunop man dayon karon matabang-tabang na gid nato. Kakit kabantay mo di na kay maglunop diri sa kilid. Way siguro karong taon-taon mulunop na ni. Sige pagitag kuan, sige pagitag improve kay saon gyud pangita nga mo gasto magita ana. So ang atong PPSC ang atong halin niabot nag 93,083 ka slots, napay 6,917 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nani 162 slot challenge nga tag 16,200 189 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR para itukod og mga balay. Praise the Lord. Karong si Manaha, magsugod na gid ta ani og tukod kay ga-clearing naman tas mga tukuranan niadtong last week. Practically nagsugod na gid ta. Niabot nag 32,495 ka slots ang atong napundo. Equivalent ning mga 3.2 million pesos. Makatukod na ni og mga around 54 kabalay. So, kandaghan ano. Nya ang atong PSS PP mao na ni atong gamiton karong January 31 niabot nag 192 ka slots ang atong halin napay 9,808 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Mo highlight lang ko gamay nga hangyo ko ninyo tanan ba pamaligya sad mog slot sa ato mga silingan nga way simba-simba. Kamong nanimba ayo mo pagkontento nga kamo ray mohatag og slot, baligyae pod to sila ing na basin pag mamatay mo ugma nya wa mo simba-simba makabawi-bawi og jutay nga naa moy palitong slot. Makabawi-bawi ay siguro hinon for makabawi-bawi ba kay at least na sila ipada diri nya mga chapel leaders. Suruya ang inyong matagbalay nya baligyaig slot bisag kanilang PSSPP aning atong para sa Santo Niño kay nakasuway na ba mo dirig sinolog kompetisyon? Wala pa? Karon makasuway na gitag sinolog kompetisyon sa siyam ka mga kabahin nya malingaw ta karong January 31. Muna ang ato sad nga kadtong niaging Pasko na matatoy sweet notes nga concert. Ako laning Osbon pagpahibalo dinhi pag-report ang income gid nato adto tanan niabot og 2,191,000 ang atong sales sa tickets nya ang atong gasto
1,237,000. So naatay 954,000 na net profit. Pakpakan na itong usab ang atong mga sweet notes o ang mga sweet notes committee. Nya sa atong Christmas katong Misa de Gallo, nya doon naman ta adto yung mga gimmick fundraising katong ikhak o katong petitions and gratitude and petition, the tree of gratitude and petitions. Ni total tong tanan nato adtong na dawat og sa mga kolektas Misa de Gallo og 3,785,000. Dako ano? Unya, ang ato sang gasto tanan, panghatag og bugas ato mga kabos, ang paghatag og mga regalo sa tanan nga nagtrabaho dinhi, og uban pang mga gasto, niabot sad og teneneng 3,781,000. Ang atong sobra 3,000, no, di ba? Di mo dili mo ganing malipay. Ang katuding ato mga lingkuranan nga atong gipangayo nga modunit tag 55,000 man to, sorry kayo kay na change ang plano. Kaning atong style nga repero ni siyang klasihas lingkuranan nya maghimo tag additional nga 13 nga ni cost og tag 55 sa atong initial nga pagkontrata adto sa mohimo, kanang i-abandon usa nato tong maong plano pero i-keep nato ang budget na may nahatag ato nga ni kantidad og 482,952 na. So ato lang tong i-keep kay ang atong plano maghimo gitag bag-ong classes lingkuranan, magtigom pa ko sa ato mga artist o mga architects para maghimo mig design bag-o nya magkuan kita maghimo sa tag bag-ong costing nya ang initial ro namong gikakuanan gikauyunan nga kombinasyon ang atong lingkuranan og steel and wood, dili lang pure nga wood kay kun agay-ayon ang tiil sa wood, mukumong dayon ang tibok lingkuranan. Pero og steel og wood, panagsara makayagay-ayon ang lingkuranan, pwede na ito laksion o niya man ilisag lingkuranan, ligon yapon, di man agay-ayon ang steel. Ang steel mo'y atong murag frame o mo'y yang lingkuranan. Pero ato pa nang i-design. Sige. Muna, kining akong gi-report ninyo, tungod kay gusto man taog kanini ang transparency o accountability. Di ta mahadlok mabiya na og inyo kung sawayon nga dagko agastong father. Dagko mo sa mo gihatag. Unsaon na nako isod sa bulsa para moburot akong tiyan. Gastoon tanan. Haron mulambo baka o malingaw ta dinhi, mulawom atong pagtuo. Atong gastoon ang tanan. The point is, matud pang Kristo, biyai ang tanan. Muna magampo ta, nga kamao na gitang mubiya. Katong kamaong mubiya, manindog ta.